Roma, ikaw ang hinungdan sa kasama sa akong kinabuhi. Samtan mo nga akong kasing-kasing, gigunog mo nga akong kaumahon. Para ka, Kristo! Sara! Para sa kahayag! Sara! Para sa kinabuhi tayo! Sara! Isa lang ang Diyos. Gusto mo sa isang katao, ang gusto. Walang Pilipinas na kagiblay. Kaya karoon mo yung atong paglaong karong panahon. Ang Kristo magapailalom sa iya. Dalay ko ng Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Kristo gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan. Amen. Amen. Hallelujah. By grace you are saved through faith. Ang ulo nga mo si Kristo namatay, ang iyang lawas namatay pod. Kay ngano? Ang atong Ginoo na banhaw. Ang iyang pasalig nag-ingon siya, because I live, you shall live also. Ang iglesia mabanhaw sad. Mayong buntag sa tanan, ako day si Brad Lando Villasano, taga Alabil. Gikan jud ko sa pinakadako nga pundok mao ang reliyon nga Roman Catholic Church. Nagpasalamat ko ni Professor Willie Olmo kay tungod sa iyang paningkamot, sa walay undang niya paningkamot, nakahawa gid ko sa reliyon nga Roman Catholic Church. Ipasabot ninyo karon ni Prof kining usa sa mga bersikulo nga nakalit-ag yun sa tanang mga Trinitarian, kining Mateo 4:7 ug Juan 20:28. Ipasabot ni Professor Willie Olmo aron ang tanan nga gusto og kahayag ilahag yun kining masabtan tungod kay si Professor Willie Olmo. Gikan pa yun sa unang panahon, nagapaningkamot yun siya. Siya yun ang taong nagapangita yun sa kamatuoran. Muna ako karon dili yun maisip akong pagpasalamat dito sa Diyos. Kay nakaabot mo ko ani nga mga panahon na karon. Nakatestify ko nga nagpamatuod nga mao ni gini ang kahayag. Ug dako po akong pasalamat ni Professor Willie Olmo kay siya gyud ang naningkamot, no, kay siya gyud ang nangita gyud sa kamatuoran tud anay gyud naningkamot siya nga kini nga pagtulun-an karon nga among gidala nga masulat jud ni sa tagsa-tagsa namo ka kasing-kasing. Ug mo lang to, daghang salamat. Isa pa ka bersikulo nga gigamit nila. Pruwiba kuno nga Kristo gyud ang Ginoo nga Dios.
Dito sa Mateo 4:7. Si Jesus nag-ingon kay Satanas, nasulat na pod, nasulat usab, ayaw tintala ang Ginoong imong Dios. Tan-awag ang kung ni Kristo kuno nga siya ang Ginoo nga Dios. Wala sila kabantay. Pag sulti sa itong Ginoo, it is written, ay gikutlo di ay niya ni kay Moises. Balao di ni Moises asa? Deuteronomio 6:16. Nagkutlo atong Ginoo og bersikulo gikan sa balaod ni Moises. Ang sinabutang dito sa original gyud, you shall not put your God to the test as you tested him in Masa. Itistingan manggod sa mga Hudyo, ang mga Hebrehanon ang Dios dito sa Meribagod nang hayo silang tubig, ipanguhaw sila. Tung gibunalan bitaw ni Moises og kaduha ang bato. Nalagot si Moises. Dito ang ginamin ani naggitistingan nilang Dios. Dili nimo dapat tistingan ang Dios, bawal na. Anya si Satanas gusto niya nga tistingan ni Ginoong Jesucristo ang iyang amahan. Ambak God. Tistingan nato kung ipadala ba gyud sa Dios ang iyang anghel kay sumala dito sa Salmo. Ipadala niya ang anghel dayon kay sapnayon ka badi maigo sa bato imong tiil. Be tistingan nato ang Dios. Ambak be. Ginasulsula ni Satanas ang atong Ginoo nga tistingan ang Dios. Pero sa ingon sa atong Ginoo, dili ko mo tisting. May balaod manggod. Si Ginoong Jesucristo manggod Hudiyo. He was born under the law. Covered siya sa balaod ni Moises. Dapat tumano niya ni nga di ka mo tisting og Dios. Ginatintal siya ni Satanas nga tistingan ang Dios. Kung tinuod ba yang gisulti nga padadan sa anghel. Kay anak man ka siya. Ingon ni Satanas, kung ikaw ang anak sa Dios, na may nasulat dito nga sapnayon ka sa mga anghel sa Dios. Bitistingi daw? Ambak be? Gusto ni Satanas na tistingan ni Ginoong Jesucristo ang iyang amahan. Ayaw, di pwede. May balaod, Deuteronomy 6:16. Ayaw ibutang sa pagsuway o tisting siya nga imong Dios. Dili na Ginoo nga imong Dios. Manay dako pa nilang problema, wa pa nila ma-research kanang Ginoo dito sa Old Testament. Pangalan man na sa Dios, kanang all capital bitaw nga Lord. Ginoo, lahi man ang Ginoo sa New Testament, Ginoong Jesucristo man na. Katong Ginoo og Lord sa Old Testament nga capitalized tanan. Gikambyo lang na sa pangalan sa Dios. Ang mga saksi ni Jehovah suhito kay na mo nang ilang Biblia sa saksi ni Jehovah. Jehovah God na Jehovah nga Dios, dili na Ginoo. Kay nabalo na sila ng pangalan diay sa Dios na, pero dili na Jehovah ang pangalan sa Dios pod kay napito naman ka litra. Upat ra man ka litra ang pangalan sa Dios, capital Y, capital A, capital U, capital H. Ayaw suwaye siyo nga imong Dios mo na nasa balaod ni Moises nga gituman ni Ginoong Jesucristo. Wala niya man gisulti na kay Satanas aron patumanon si Satanas ana. Si Satanas patumanon sa balaod ni Moises. Tawaan gani Satanas ana. Dili man si Satanas covered sa balaod ni Moises. Magkutlo si Ginoong Jesucristo para kay Satanas, ipatuman kay Satanas. Wala mura kag na mamusilan ng away bala. Di man nakaigo kay Satanas kay di man siya covered sa balaod ni Moises. Gikutlo to ni Ginoong Jesucristo para sa iyang kaugalingon kay siya mutuman ato, gituman gid niya. Dili niya tistingan ang Dios. Wa siya moambak. Gibabag niya to kay Satanas, di ko mo tisting sa Dios, may balaod manggod. Covered ko sa balaod. Kung himuon ako na makasala ko, makasala si Ginoong Jesucristo. Nasupak niyang balaod, mao bitaw nga gitistingan siya, gisuwayan, gitintal ni Satanas. Basig madalag pakasala. Pero tintal. Paludhon pa kayo Satanas. Kay lakturo na Satanas, sige, hatag ko lang sa imo ning maginghan sa kalibutan. Nagkutlo gihapon ang atong Ginoo dito. Nung sulti po sa atong Ginoo, ang atong simbahon, siya lang nga Diyos. Lord gihapon nila diha, Ginoong Diyos. Sa Mateo 4:10, no, nagkutlo na po na atong Ginoo diha. Sa iyang tira kay Satanas, asa nagkutlo sa balaod gihapon ni Moises.
So, wag gihapon si Satanas. Size 3C. Sa Deuteronomio. Wala gihapon niya madala atong Ginoo nga magsimba sa iya. Shortcut to ni Satanas eh. Sige, luhod na lang. Gatag mo lang sa imong gingharian. Nag-compromise na Satanas ba? Dili sige ng Kristo mo shortcut. Mutuman Jesus sa balaod sa Dios. Deuteronomy 6:16. Fear Yo, your God. Kahadlok eh. O simbaha ang Dios. Alagari siya. So gialagaran o gisimba ni Ginoong Kristo ang Dios nga mao si Yo. Yo Elohim. Dili si Satanas yang simbahon. Padayon niyang simbahon si Yo. Dili Ginoong Dios na. Yo nga Dios. So nagmadaogon nga atong Ginoo kay nagsubay siya sa balaod ni Moises, no? Kay siya under the luman at the time. So hinaot nakuha niyo ang mga punto nga importante. Aron mabutang mo ang iyong pagtuo sa lugar nga si Ginoong Kristo di ay dili tao. Dili po Dios. Unsa di siya? Siya di ay ang pinanggang anak sa Dios, ang panganay sa tanang binuhat. So among klarohon, no? Atong klarohon nga ang Dios sa atong Ginoo mao pud ang atong Dios. No, ligon kayo ang ato ang Dios ani, ang ato ang musalig gyud sa Dios kay naigikan sa Dios nga nagpaila sa ato nga siya gikan sa iyang Dios. Ug dili lang niya Dios, iyaha pag yung amahan, no? Pagkanindot na mga igsoon, unta lang magets gyud ninyo, no? Kung sa may mga rason sa mga kini nagatuo si Kristo Dios, kung sa may mga rason nila, mag-cite tag mga bugat nilang rason, no? Anong itudlo na si Kristo bilang Diyos? Mao lagi. Ang kasagaran lang rason kay naay mabasa. Nga? Mabasa sa Bible nga si Kristo Dios. Asa? Ang ginaduso nila nga mga bersikulo, Tomas. si Tomas. Oh, si Tomas sa Okay, ato hisgutan si Tomas, ha? Kanang bersikulo nga itungod kay Tomas, nga naging Ginoo Diyos ko. Sa Grigo, nga ni siya. Apikriti Tomas, kay Epen Oto. Sa English, and Thomas concluded and told himself. Siya, no? Pero sa hubad karon, miingon si Tomas, og nitubag, no? Og miingon kaniya. Ginoo ko ug Dios ko. Thomas answered, tubag ko, no? Si Tomas nitubag daw. Oh. And Thomas answered and said to him, isultihan daw niya ang Ginoo. Murag nakalimot ang Ginoo sa iyang kagalingon ba? Gisultihan, itudloan niya ang Ginoo nga ikaw ang Ginoo, ikaw ang Dios. Murag na amnesia siguro ang Ginoo sa iyang paminaw, sa ilang interpretasyon, ha? Sa ilang bersikulo nga wa na kabalo si Kristo kung kinsa siya. Itudloan sa ni Tomas nga ikaw ang Ginoo, ikaw nga ang Dios. Oh, mo nay panabot Kanya, nila. ang punto dito is nag-answer si Tomas. Ngano answer mo si Tomas? Na question? Wala question kay Tomas. Si Tomas lang gibadlong siya kay di siya motuo nga nabanhawa atong Ginoo. Oh, mo toy Wala question. Nagladua. Pero ang hubad si Tomas nag-answer. Answer man ka may question. maubitaw na nakabikil, no? Ang insakto nga hubad diha gikan sa Griego ani. Og si Tomas conclusion ba? Nakaamgo ba? Di ba? Nag-conclude ka, Oo, nakaamgo. nakarealize ka, Binako dili gyud Kay- mabanhaw, nabanhaw gyud di ay. Nagiingnan man siya nga, kung di ka mo tuo, tandog ako. Ano ba? Ika pa akong masamad. O Hindi man to question. ituslok sa imong mga tudlo ang akong kamot nga agi sa lansang. Karon, nakarealize si Tomas Dayon. Thomas concluded, na siya conclusion. Siya ako galingon, ha? And told himself, kay Epen Oto, ang Oto, self man na. Dili kay giansiran niya si Ginoong Kristo, Ginoong Kristo siya gihingnan. Wala sa iyo Ginoong Kristo nga ikaw, Ginoo og Dios. Wala sa iyo. Sa iya lang kaugalingon, nag-conclude siya, nakaangkon sa konklusyon. Nakakuha na siya bro, nakalitan. Oo. Muna siya na... Oo. O sa iyang pagkonklusyon, gisultihan niya ang iyang kaugalingon. Sa iyang kaugalingon, ba siya nag-istorya sa uban? Ang iyang gisulti siya kaugalingon nga, My Lord, akong Ginoo.
Kato lang. Kung isulti niya to sa tao, taas tong sentence. Pero sa iya kaugalingon mo lang niya gisulti, my Lord. Sa ato pa, mo ni akong Ginoo. Banhaw. Nabanhaw gid ako. Taas tong istorya pero gi shortcut niya lang kaysa sarili man niya. Igo na sa ingon akong Ginoo. Pagkahuma na to, taon-taon, may na-realize na po siya. Nakasala sa Diyos. Pagkahuma na to, nakaingon sa akong Ginoo. Kaingon siya, my God. Tuwa na po siya sa Diyos. Ano man, dako sala dito mas. Kanang magduha-duha ka nga si Kristo na banhaw, wa ka nagtuo nga anak siya sa Diyos, patay ka. Kaya ang pagtuo nga si Kristo anak sa Diyos, kinabuhi, di ba? Di ka mo tuong gibanhaw sa Diyos, pasabot di siya anak sa Diyos. Mo na implication. Oh. Na-realize ni Tomas na nahangad na po siya nga akong Diyos. So, ang dagan ng istorya is pareho sa buhat 20-21. Ang ingon ni Pablo nga pagbasol ngadto sa Diyos o pagtuo ngadto sa Ginoo. Duha gyud. Ang pagtuo sa Ginoo lahi, ang pagbasol ngadto sa Diyos lahi pod. Motoy nahitabok ang Tomas, pagtuo o pagbasol. Nakaamgo siya nga sa pagkakita niya mo mangiling tinguga, mo mangiling lawasa, mo may samad gid diha gid igot ng paglansang nila ba. Kaamgo gid siya mo gid ang Ginoo. Ang nakakita ang Ginoong Kristo sa pagkabanhaw ug nakasaksi itong mga babae niya ang unsi sila Maria no. Maria. Kung basahan ni mo diha, puno gid nag-ingon sila nga nakita namo ang Ginoo. Oh, nakita na mo ang Kasi Ginoo. yung nakita namo ang Diyos. Wala. Wala gyud sa Ginoo Diyos. Wala siya. Di man makita ang Diyos. Oo, nakita naman ang Ginoo. Ginoo. Pag abot na po sa 11, yung sa 11 nga Tomas, absent man ka. Absent na Tomas. Pag abot sa Ginoo, yan hibay ang Ginoo. Kita na mo Ginoo. Ginoo ba siya yung ingon nga, yan hibay ang Diyos. Kita na mo Diyos. Pero sa doktrina karon sa mga nagatuo ang Kristo Diyos, kuya si Tomas ang maduha-duhaon, may nakakita sa Diyos daw. Mo nay unta no? Nakita di ang Diyos. Sa explanation karon ni Professor Willie Olmo sa tanan nga nakadungog no, mga labi na tong nalibog yun. Kining maong explanation about sa Trinity doctrine nga gipalusot nga si Kristo Dios, Paul gyud na siya mga kaigsuonan no. Ug mao ning among gitudlo ni Professor Willie Olmo ang sakto kay kung dili man ta mag-imbestiga sa atong Biblia, akong isulti sa inyo ha, mga tigpaminaw, nga ang original nga pagkasulat sa atong Bible, dinihugan na siya sa kuan kaning guided siya sa Holy Spirit. Oh, pero abi ninyo sa kanang paghubad na sa English hangtod sa Bisaya o unsa pa diha nga lengguwahe, may na makahibalo mo nga wala na to'y guided sa guided sa Holy Spirit. Kay paghubad ana ang iglesia wala na. Ang mga nagsulat ato wala na gipangpatay na sa emperador sa Roma. Mao ning usab-usab nagkabunggo ang mga bersikulo. Tanaw gud ninyo na Juan 17:3 ingon ang atong Ginoo, amahan mao ni ang kinabuhing dayon. Ang moila sila kanimo nga mao lamang ang bugtong matuod nga Dios. Ibangga nimo diha ang Tito 2:13. Unsay ingon dito? Ang mahimayaw nga pagpaabot sa himaya sa dakong Dios. Unya ang atong Ginoo nag-ingon nga bugtong ra ang Dios. Unsaon niyo na pagsabot? Libog kaayo no? Pero may explicar na ni Brad Lando ang Titus 2:13. Sige daw Brad Lando. Easy na. Ikuan daw, i-share daw ng Tito 2:13. Titus 2:13. Yun dito ang pagpahayag sa himaya sa dakong Diyos. Maluluwas nga si Ginoong Kristo. Pero sa ilang hubad, Brad Lando, lahi Dahil pagpahayag sa dakong Diyos pagpahayag sa dakong nga si Diyos. Kristo, maluluwas si Kristo. Pero ang hustong hubad, itong imong gilitok. Umutong sa Pagpahayag di ay sa himaya. sa himaya, sa dakong Diyos. Diya sila na ligas na po. Ito yung ni Pastor Tamisa ngayon na ang insaktong ang pagsulat dinihugan o may guided
sa Holy Spirit, ang gisulat sa Griego, epipanian tos doxes, tos megaloteios, ato pa, tama tong hubad mo, pagpahayag sa himaya. Ang magpahayag di ay, dili ang dakong Diyos, samantay butang kung magpahayag ang dakong Diyos nga, di magani kaduulan ang Diyos, nagpuyo ang Diyos sa kahayag nga di maduulan. Ingon pa ni sa sulat kay sa Exodus, way makakita sa Diyos nga mabuhi. Pertika kuan siya kana sagrado, di kaduulan. So ang Diyos di wa makit-i, no? Ang Diyos invisible. Ano yung sa 1:18 sa Juan, no man way taong nakakita sa Diyos. Kinsa lang? Kadtong nigikan sa Dios. Nagikan sa Diyos, iyang lughan. Nga may nag-declare sa iya, Ginoong Jesucristo. Anak eh. No? Kuya yung privilege, no? Siya gyud naka face to face sa Diyos, no? Wala ni ani sa kalibutan, ano ipadayag niya ang Diyos nga iya nakilala. Gawa maili sa kalibutan. So wag siya makit-i, ang Diyos wa makit-i. Ang isa confirmation dia is isulat ni Pablo kang Timoteo 6:16, no? Ang Diyos nga di makita Kita. o dili gyud makita. Kung imong una-una, ha? Si Pablo nagsulat, sige na Kristo sa langit. No. Anya dili na siya nag-agi sa yuta. Kung siya ang Diyos nga makita, invalid tong sulti ni Pablo. Invalid yun. Kaya Invalid. ingon man siya nga ang Diyos nga dili makita og dili gyud makita, wa makit-i og di makitaan. Whom no man hath seen nor can see. Wa makit-i sa tao og di gyud makitaan sa tao. Ya dili naman si Kristo gikan. Wa makit-i di ay. Ingon ni Kristo, you have never seen his shape, I never heard his voice, nor seen his shape. Wa niya madumog ng tingog. Iyo, mga mahal sa langit. Dako kayo ang pagpasalamat nga sa kadaghang tao sa kalibutan. Kami gyud ang imong napilian nga mudawat sa balaang kahibalo mahitungod sa imong hinigugmang anak. Kami naningkamot yun nga kining kahibalo dili makawang amo kining ipakigbiso kutob sa among nahimo. Nasayad di nga kulang pa. Kadako pa sa kalibutan kamong pagasamyawan ni daghan pa ang mga nasa gangit-ngit pero may sugol na nagpapagbiso batok po. Kami ditagaan ang imong kaisog. Di paluntad panimog taas ang among kinabuhi. Aron magkampanan namo ang among pagtuo sa kumawang kamaturan ko. Ipahayag mo sa mga sa pagpahayag mo sa mga apostol sa Panginoon. Nalipay kami nga inyong saad mula papakyas. Bisan 2,000 anyos na hapon ang nagligat ang imong kamaturan ni padayag paghapon. Kami na maghipin, imong ipin, kami magkaroon ng mga Pilipino. Kami imong pilit na sa bawang ng Pilipino. Nasayang sa nilang Pilipino. Magwasang sa kami. Nagkapagpiso. Kumbaga na ako sa pagpapalala. Malangot mo sa iyong pagpalaan. Alis ka mo na. Baluhin ka.